Shoutouts, Ground Zero sa Totoo sa video. Sorry, Bunugawan. Sa current sponsors, Ivy Auto Shop, Boss Darren Pickett, SLC, AC5 and Private Agency sa sponsor Rose Sinina sa akin. Southside, sa Perfect Clouds. Daghang salamat nila Perfect Clouds. Salamat din mo sir, sunod na sa pohon, final battle lagi. Yo, sa ako wala. Gikan pa Tehero para nato. Chris, the finisher. Yo, shoutouts ko na lang. Gmax, Jumi, Trinquan, RP, Jodin, Jola, Bryce, Camero, Rage, JP, Rage, sa may Jubin isla, usas mga lahi sa Disrap, Dos Lamos, Tres Marias, sa kong Isuon, sa Kultura, Marco Piltuma, sa Humahan, Pamilya, o Kamatimay, Nilagote, sa Humahan lang, para inyo, pinakabuko sa Cebu. Yo, sa ako doon. Ikan pag-apas, Onyx Wise. Yo, shout Aransil sa mga nabiling karon. Yo, kasabot sila ng 2 minutes, stricto dali. Unang banat para ng Onyx. Yo! Game! Sa tinuod lang, wako'y idea sa akong kontra. Kaya di ko interesado sa mga walay kwenta, pre. Murang i-text ko sa SIM 1 niya, gi-replyan ko sa SIM 2, so reaction ako, kinsa ni. Yo! Natural dili kalapos ang suwan aning san sa smart bisag mugamit pa og combo dead money mao gitawag ti kagsan kay di ni mo ang gabi una human nimo masaksihan ako sa kabuhan na preparasyon dead money. What's up Chris? Welcome sa atong panag-abot. Di ba gipildi ka ni Cloud9? Diha pa lang gani daog nakudaan ani Fargo kay gipildi ka sa jokes di ba? Unsa na lang kaha sa bars nga law kaayo kalot timan ibrad lahi ang komedya sa naglagot kung gipildi ka ni Cloud9 patay na jud ka sa atong riot ha pero sa di pa ta maabot sa inanang action climax salamat sa imong imbitasyon gidawat ako ang battle karon tungod sa rason nga gimingaw na ko sa inyong luto na diri akong mga ganahan kanon pero sobra ra inyong gihaon ako kuwangan ra ning sobra sa sobra ka banga na sobraan sa kabugo akong kontra sa sobra ka desperado nakikontra o kubra sakto sa sobra na ko kagutom kanon ra di ka samtang ipiling imong ulo inanang sakto nga nagsobra ha pasalamat ka sa imong kagrupo kay suportado nila imong kahangin bisag na kulbaan sa laktod pagka-istorya wala hugda sa imong kaubad ang kahambog kay ganahan sila ikaw masubraan. This round magputrit ni pumo kining gutom sa kaalaman magsapir nig sleep paralysis patuldon ti ka nga busog sa imong rematch ka mamatay mo ra giuro maganahan ha di na magsilbi imong banat nga hinuwam one hit damage na ka sa kung punches nga bisan mo chip pagag bago base o kisuyam dala na ko pasabog hero bomb way sobra-sobra na ko karon murag duwa sa zero sum yo hoy mongoloy di ta magalibel himuon na tikang tuta ingon sila sayop ko ko kay patol ko abnormal kay tarong ko huna-huna sige dawaton ko na nga sayop at least na ako'y lesson nga makuha not like yung nga magpakasakto perminti mo wa kay makatunan sa imong suya ha way mahimo ang finisher karon kay magsugod ko sa ending siguradong takos to sa aking pagsugod di niya nako mag-trending huwag tamong tuning feeling star padag-ungo nako atong evening pangalakon ka sa akong palad nga nay asin dayon kanon ay napagtrato sa balimbing ha di ba ang balimbing rich in iron nanong plastic man giatay so naka-decide ko nga dili ka kanon kaya kuha kang gilid ilabay daspan og silhig na ang mupunit nimo kay bawo sila asay butang ning kanahan underground himo na ko kung puspit kay ang basura nga sama nimo ilubong na ko dito tanan time Yo, Zero, Climax. Mag-organizer sa ni RLC against all ng Zero War. Salamat ninyo sa paghatag ng duwa. Pero mga ngayon ang daw sa ilo, kung wala ko'y batasan ni makita. Nag-GTR na rin sa gago. Puta, ligamit, patuman ko. Yo, round 1 game. Sa kadaghan pwede i-kontra nga nung ikaw pa man. Climax, ikaw na namunta to. Kay ikaw ako ganahan, patay kasi mong pagtagak, kasi mong pakukan na putlan. Misaka ni mong garbo karon ako ng paugsan sa para di ko mahutdan. Sakto ko sa karga.
Sabana di ko mahutdan sakto ko sa karga. Yo, sabana di ko mahutdan sakto sa karga. Ako niya mapabili nga gahi. Tanaw ta kung sa resulta, di ta makapareha, layo kay tagdistansya. Patay lawas si Taraya madugta. Ni interior sa mingla isuti si mong utok nga hugaw ka sa mong tapok. Imong linyang di mahipos imo rang ipangdasok karon matagak ni sa tulay. Ang ulo kay madugmo pakanon ti kagbala. Sa ako ra ka manambok nagkontra mong stilos na kay linyang itatak. Katong therefore I conclude nimo. Di koreksyonan ka kung sa sakto. Ano mo to kung ako ninyo mapareha mong bugo. Hinay pakagutok. Sige kagamalan ko kay mura kag babay. Nagtuo ko mamugno, kauban nimo ug ikaw, kuwang mo sa paminsar, inyong mga batel mo nag-istorya, nga pare sa altar, karon ko na amoy kanta nga motokar, paliw ko pakusgi, kanong mana inyong bilag, grupo nimo nga upi, di ba akbang ramos RIC, kus patuyukon mo ragdice, mga papresyo pa ang kamimbro, grabe kayo ka-over, price, dinibinta inyong manok, kay na out of price, siguradong katay, o upi nga naahando sa inyong J, kay na operation, patay! Reference mo nga sakyanan pero why garian mong napatuya lang ang parking. Ako si Kiko ang duaa, baliha ang par sa parking na sa buko na ko ang rapking. Gilumaan na kasi mo trono mo din na ka magkakorona na anak ko ang ilahang boto. Kinaunang mayor ko sa Mingla, Gregorio de la Calzada. Tayo! Yo, yo, yo. Ito na rin ba? Yo. Pakyo sa mga niingon nga daghan na sila napatay sa rapsin para lang kahadlukan. Ako, wa ko'y nabuhat pero mupatay kong insi nga bakakon maunay ka matuuran. Pero ay kabalaka, di ka tarungon pagpatay para yung kamatayon, walay katarungan. Ika 40 ka adlaw na aling patay mao ni iyahang katapusan. Ha? Yo, round 2 magpauwan og bars, siguradong mabasa ni nga to kung balihon kay puta. Kung di ka makuma, iswer, 20 katuig ka matuma. Ikaw ra kung kulatahon, way labot si Pintluma, kay wa siya labot kung maunsa ka karon mo nag-iingon niya sa akuha. Ha? Fuck you, rapper na wannabe. Underdog pa ka sa liga, dapat imong bar na IK. Kay sige nag-awaw, usig uwang sa Facebook, halata nga patagad. Gusto ko nun niya mga battle ang best sa Rapolo. Grabe dyan mga brad. Itawag pa si Marshall, aning gago. And guess who, minsan i-comment ato? Si Marvin, aka Bunot, nagpakauwaw na kuno ang gago. Dako kayong kahambog, dako kayong sagpa sa imong kahambog, kayahan, giklaro. Mismo ang architect na mismo ang misulti nga sayop, imuhang plano. Ha? Yo! Mismo ang architect na mismo ang sayop. Mauna yung idol, KSP. Kulang sa punchline akong kontra. Di natin kasumbagon, dunggabon, pusilon, pakanon, pajukumba. Inana kung upatay o hambugiro. Sulit akong pagpunta. Di ba gusto kang mubarog sa imong kaugalingong pagpiling kamot? So kinahanglan ka may tumba. Ha? Yo. Check. Una ka manghambog, siguraduhan nga naay mo bilid nimo para dili mo butuhin mong buwa. Para dili mo butuhin mong buwa. Pweh, ilood ko ni mo brad. Mausunod-sunod akong luwa. Angay kang palayason, pahawas among duwa. Pero di na kami still maging paki ha. Kaya wakay gamit sa entablado, basura na kasunga. Ha? Karong gabi, patay ni nako ang timang. Double meaning kung mo yung CR ka. Kaysa imuha ko ganahan malibang. Unsay hait nga hinagiban. Gago, hina ra ka imong hait kay gibang. Ha? Yo, daghang anggel sa kung raw murag di kagon. Di magsilbi ang IQ ng kinder. Daghang kong anggel bar nga ikabit nimo on the spot. Murag trabaho sa welder. Bugan ako, solido pang masa. Inana mo trato ang mixer. O ginaot ko nga na kay makatunan ni Guman. Kaysa imo nga nakatudlo ang middle finger. Ha? Yo. Tang. Yo. Yo, round to, game. Ayaw pataka o panangil, kaya bigtas imong bangkil, di na ta pwede makalibel, di man di ta pareha o skill, di ba kontra nakatubang. Gidouble kill, kung ubos na istoryaan, mga babae sa akuha, dili mapitin. Kung si Lil Strax nakapatay o batona akuha, makapatay o si Joe Citizen mo nang ayaw lang pagtuga-tugaan na imong otin, bulang kagbakba, murang kagkiro, nga nakakaon. O sa kapak, nga bitsin, di ka makapatay, kutob rakas bahat, murag
kutob ra sige ra kagabahan murag kutob ra nas baba wala kas buhat pirmira kang kabula karon ang kapatuoran mo musagpa kay kaduhara kang Ilanito Piña ikaw si Robert Selma dili ka manguha og linya ikaw tingali kay cheater batok kaming animal nang laban nga drug dealer pandawi ambush tulong ka tao nga taga-usamis ikaw ay katulong kay ikaw ang mastermind Pablito Lubiranis. At kung parehaasin mong naaging kontra nga damayon hasta imong pamilya. Para na maanggulo gidamay iyang anak o kasawa. Di ko inaana pagka-MC, di ko hilig mang damay. Ikaw ra kung kontra. Sa lirikal ka mamatay. Nagposto sa IP, tinuod na. O sa kagaya akong gihagit. Huwag pati sa ambisyon. Basta dili lang kalit-kalit. Pangalan ni Marshall akong dimensyon. Karon ako nang isakit. Mataglinya kay bahay. Nasobrahan ako sa kahit wani angay lalisun hangal. Kada makontra kay tipikal. Akong linya pinaka-animal, grabutal. Salamat mo every battle, di ko hili, konvensyonal. Yo. Ikuha ito rin ba? Kaya saktan, di ba? Yo. Nagsabot ng tagawans na basic ra mo ipakita nga kahago. Ano man, kung unsa mi kagahin ana sa kahina ang gihatag niyo namo. Pero never mind na lang kaya akong gipili lingaw. Para masayod ka ang higayon na kung gianhi dili ikaw. Wala ko gipogo sa akong mind sa event kay busy ko sa trabaho aron lang ka makahibaw. Pero ni kalito abot sa akong unahuna nga trabaho sa so di ko angay mo absent. And you will be the biometricos I want you to punch in. Pagpatay akong trabaho gamit ko mo ang may makitang bala sa crime scene. Ha? First time man ako nakikontra og taong kabon. Patyo ti ka zero kay kung wala ka wala sa ni karon. Yo. Kailangan ako bay ha? Kailangan ako bay? Siguro sa pangalan na Tonix mutuo ko ana pero wag ka kaila kung kinsa ko aning duwa ah. Mupatay ko way sala. Pati kaglaw priyagaba mao ning nauma di madruwing sa artist pero madruwing ni sa bata. Kay tanawa ra ninyo kung unsa ni ka maot. I-describe di ba perting alegriha. Lami kay kapaligsag motor nga nakapermira, lami kay kapatirahag tangke di gira inani ang dagway atong bitin sa Robinson's Galleria. Grabe. Patay ni karon ang banga. Talagsara ka kita ning naunga kung uso ang kaka. Yo. Wa kay tarong pagkaklase so naka-decide ko sa pagkating. #estudyante nga nanikas. I will cut you into 20 pieces like sliced bread sa anitas. Chap-chap ang labas nimo karon. Kada sukod kay magparihas dayon isulod sa sako ilabay sa bisag asa nga parte sa Pilipinas until one day mong baho nga patay na mismo ang mutudlo kung asa ka nga gilinyahan sa nanigas nga naay karatulan congrats. Nakita na ninyo ang nagpakitang gilas. Nagpapapel. Ikaw ang gipili ni climax nga akong suwatan. Gamit ako ballpen mas gusto man akong masayo para sa rason nga kumuton ka niya sunugon sa sugangan. Ang angra kayo, ingon ko ang angra ni sa hagdan nga akong tumbanan. Kining liki buak ni karon kung akong masukmagan. Tayo na. Yo, ako ang estudyante. Pero ikaw ang way get up. Delivery, punchlines, wordplay, bars, salute ko. Pero taas ang sit up. Imong gani lingaw. O imong gani lingaw. Pero ang gani kalipay sa mga tao. Yo, round 3 game. Yo, imong gibali-bag imong kontra sigurado ka. Una ka maghatag og pakpak og katawa di kumuhatag og pabor. Wala ta sa MMA fight kay natas boxing ring McGregor. Di ta maka-level, ikaw rookie nga pang season, ako season nga gikan rookie. Ang magapangalan ka mo ray imo nga paspre. Buko sa kung gikuskon tan-aw tag makapas ka sa kung Ferrari sa sinulatay tagak na kadaan mo nang di makapas ning estudyante. Sige hunat, but you're still in the Viking. Ikaw na ang Michael Jordan nga maayo sa ring, tarantado, di ko nipo ma-ankle breaking. Raincoat ra ka maayo, ako si Trebrena Hudson, ang ginuha. Kaso gipabagan dako nga sanga manguha og bars sa uban parehang linya kay binta biyaan ti kang buwak imong ulo sa basura o buwak ng ulo nimo sa basura. Og last kamo sinigagi sa mong lugar diniangay ko yan saan may pluma ipasulit ako ang oras para sila mangandam di na kumugan bars katayon ako sila hinay-hinay pinagi sa akong hinagiban dinaangay mo pipit o pusil Oktubre na. Di ba higayon na ang gunbar ako ang Chris, ang hait na hinagiban. Bugay ko ng dibaay na kung bata kabulan. Time. Yo, Ground Zero Rap Battle 2017, RIC against all. Daghang salamat sa kapahuwang sa venue. Sir John Cabra, sir.
Salamat kay Simon sir. Salamat sa mga. Pasensya sir, amo na hugawan sir. Salamat kayo. Yung ato nga duwa ka taong tatanan. Grabe, lingawa duwa ah. Yo, magsama-sama ka pa ko para sa kinalasan nyo. Yo, judges decision 5-0 para kang Chris. Judges. Pero siguro battery kasi ang abay dili to nga Tonix akong ipabot bro. Kasi kaya ba trap ito. Right here sa Manubek indo kito na duwa. Yo, salamat sa oras, salamat tawag sa pinagkakan, salamat. Second round kay Chris, kay third kay Murag Pato nga sila good pero last kasi na si Tonix kaya boto na ko round 1 ni Tonix, round 2 3 ni Chris kaya Chris. Yo, kayo saya kasi salamat sa kanang ginito ng Southside. Salamat sa sponsor, Big Loud Vape Shop, Southside Vape, Irita to, ang sabi sa to sa tanan, huwag ni Jiro. Akong gito to, round 1 of 2 para kang Chris, round 3 kang Tonix. So, round kang Chris na bilis siya. Yo friends, ay si Family Silibang Tonix 1 versus Chris the Finisher. Round 1 na ako, Tonix. So what? Chris the Finisher. So Chris the Finisher. Just dahil shoutout na rin. Iboto na ako. Para na ako bitin kang Tonix.